Guys, maayong buntag sa inyong tanaya guys. For today's video guys, matuko karon og kuan guys. Bulatukan guys. Kay na ako'y paliton guys. Lansang, bakal o simento o galublak guys. O balas guys. Kay para sa boarding house guys. Ay trabaho na po si Bunsoy og sud adlaw guys. Kay nakabakante na po siya guys. Sige guys, kay matulog ko guys. Ikat ka. Ano preso na? 950? Hindi maklaro. May presyon. Ay, nako. Ito ano lalim. Ito nga, dito sila ang PR mo. Kaya sabihin mo. Ako nga, dito sila. Ano? Ay,